Giimbitar ni James McVey ang lead guitarist sa The Vamps si Liza Soberano aron mohimo og video sa iyang YouTube channel. Mismong si Liza ang nibutyag niini sa interview sa ABS-CBN human iyang unang nahimamat ang British band sa concert nila niadtong 2015. Sigon ni Liza nga sukad siya nakig-meet and greet sa banda sa miaging tuig, gi-follow na daw siya sa banda sa Twitter ug Instagram. Ug sukad niadto, mupadala na daw og mensahe kaniya si James kinsa miingon nga gusto niini nga mobuhat siya og video alang sa iyang YouTube channel. Apan wala ni madayon tungod sa kabisi sa The Vamps. Ug dihang nibalik ang banda sa Pilipinas sa miaging buwan, matud ni Liza nga giimbitar siya ni James aron motan-aw sa ilang show. Apan sa iyang pagsalmot sa concert, kuyog na niya ang iyang on-screen partner nga si Enrique Hill. Sa laing bahin, gideny ni Hill ang chika nga nagselo siya sa The Vamps maong niuban siya sa concert kauban si Liza. Matod sa aktor nga, okay raman pod ang The Vamps.